Ang bata, arang kabisi ka dyan nanguha golden berry. Hukas man. Alimutan guys, naguna. Tabang sa guna na. Ako Si kuya kay tuwa man nagdiga mo. katubang. Good morning guys. Nagsawad kog tubig kay mamubo ko karon sang mga tanom. To sang batong o katong singantong isa oy. So magbubo mis kimyat. Ang mga bisbisan guys kay grabing initag panahon. Hala namuwak naman dag ang mga anthurium, mga white. Hala, dala guys. Muwak naman day sidsa, ija derong season ting buwak. Muangay day sa guys ug duo dari sa tubig, ha. Kanunay man sa mabasa dari. Muangay sa dari. Muwak na pa der. Nagkare ba di ah? Puti nga anthurium. No guys, say tawag na si Inzo, dari amo kay anthurium may amang tawag. Good morning, Kimyat. Good morning. Gara na yung mga baby Kimyat, guys. Forever young, I wanna be. Nami sajos Kimyat, guys. Sato day? Mi, and sa to? Mi, ano to? Ano to? Kalipat ko, guys, oy. Sige, sayaw. Wako na sound guys. Hindi dyan kasadyaw kay way sound. Pero may sounds, kasi gamok kitid-kitid ni Kimyat. Uy, puno naghang sinaod. Okay. So, nahan na darig bo guys. Ringhang buwak. Ano din itanong guys na itubigan. Oh. Let Sala Kimyat. Oh. Kuha tag lighter ka. Dajong tadare. Magdajungan ni Gael kay bagat. Unsa na Kim? Golden berry. Hilaw pa man aday. Hilaw pa na uy, naman day daghang golden berry dari sa mga natad. Natad dari sa new house. Naman day daghang golden berry ni Kimyat. Hilaw pa na huy. Agnaw. Agdagway. Ang kubasa guys. Ang bubuan rin kubasa. Ang tarok. Ang bata, arang kabisi ka dyan nanguha golden berry. Guys. Di man maigo. Tabuna naman kaya ron di matigok sa init. Grabing initan na rabadar sa buhol. Dapoy batang na unsa na ba de? Mo nag-iring. Ngit-kit. Dabong manaday. Pagwa nga sa. May daghang golden berry guys ya. Dabong palaman ah. Asa? Aran jaga daw skim-kim o golden berry. Ganahan siya guys. Ganahan kay golden berry be? Sus, bangan. Gapahapa ka dyan taon si Zadari. Dan halakad ko Anhin na pagkaugma? Di dyan ka hinugan ni golden berry ha. Puro ra dyan ni dabong. Kaya mahapa-hapaan. Naungasig dabong nga lakit-kit. Ngita tag hinog. Hilaw man na day. Hilaw man na be. Uja. Ngitag hinog. Ngita ko dadto. Makalabay ko unja. Ha? Makang kuhaan ha? Kuhaan sa na haghinog guys. Ug naa pa pag... ug naa lagi bunga pa. Dabong pa man na. Imong manggipang anam ug kuha. Di nakaguwangan ka na ha. Naidaghang bunga guys. Puro pa dabong. Ug matoy pa na ha. Yapod gagmay pa. Anam magkuhang Kimyat. Dako din na. Sa? Hindi day guys. Lingaw si Kimyat panguha dari golden berry. Puro pa dabong. Dabong pa manaday. Lapan na he. Tilapan ni mo? Mura day kag iring manilap.
Lagi kaon magdabong. Pait pa man abi. Diyan na guys, tagas na si Ja. Diyan. Kanina. Ang binang ka po. Hanay gunahan kay arong mahinlo. Ang binang ka po. Mala. Kani si Zay nga nina. Ma, Mm. ang binang ka po. Samang ka pa dong. Bubuan na sa tanong. Labubuy, pamubo la. Limonsito na bubuy. Ay, very good. Si Jack ko na yung mamubo, guys. Kanang punuan, ato ng dahon. Kanang punuan bubuy. Di na, kanang punuan ba? Ayun, ng dahon. Saman. Tanas na punuan. Anghe? Pero di Ano isang punuan na na. Hala, aksyon nagkatay kang batong. Kung ano dyan, ko dani katadyan ni dyan, guys. Kaya ani katay naman. Ito. Bubuan. Katay na. Atong batong ma. Bubuan na. Hindi na, una sa rin-dari. Una sa bubu ka na na. Lahi. Oh, kana unahang bubu diha. Na. Okay, dugang pa. Ndara pas unahan, kana ni daghan dari lumbay nga na kana nga gunahan ron. Ano na? Sa apilan? Ndara na po unahan dari dia. Unahan na po sa akin. Kaya na nga kuag sagbut. Okay. Kaya mamubo na ko sa batong. Si Papa. Si Papa. Goloy. Goloy noon, goloy. Ya, goloy. Si Mama na bayot. Mama na bayo po, wala na iring na bayo pa po. Ding na po iring. Papi, papi. Tagas nga batong guys. Kaya nangatay na isa. Yeah. Yes, di na. Di na pinamatay pa dir. Di na pinamatay di Ano man ha? Gitunggro. Gisang punuan. Ay, namaot. Uy, giud. Giud, gisang punuan guys. Wala, uy, mazul magdiri matakdan. Kuan, siguro umigas. Umigas lagi. Tambok nun sa. Tambok na bang mga batong guys na buyag. Karing katay na, hananing abutangan kagingking. Tapos nangatay na siguro po ding uban. Katay na tingali po ni. Hindi lagi. Katay na. Natay batong gani day. Mamubo sa ko dari guys. Lamay batang gamatoy nag hupo-hupo. Init man kaaso. Madyo na laman natin mapaabot daning lauudyon po hunog mamunga. Yes no. Huwag makabunga. Duha na may namatay agatong dari ug dari. Kutgi. Paak sa tos umigas, hindi ba? Lapod ni ngipon ni mga umigas. Nagmato yung mga antang nilalang. Nagmato yung mga antang mamananapa. Nahumananing baya. Dahil ata pa dyan. Pohon kimyat. Naadyo na na. Ano na to? Kanina man atang house. Yes no. Ano na ko namin po dyan yung kimyat. Pohon. Haling-halingan. Ang halingan na guys, kag punuan man nas lubi. Dugay mo ut-ut. Dugay lang sa maut-ut pa. Mataga ka diha, masamad kita bi. Stilan. Lais ra ba na day? Lais lagi na, adto diha ka samad ka. Dala pa kay buwak ha. Uy, hala. Kanay mo'y unod, dagka. Hala guys, nakachamba na kasi din taon mig unod rin sa mga kamote. Yeah, hala, dagka guys. Wow, agpunggay rin day dagka. Abay ko, hala, day isa dako jud pud. Punuan Punuan. Wow. Punuan. Aw ba oh? Katay. Katay di ay.
Sabi na magpunuan. Punuan na Mana kung Mazun lang, manay daw kabuok. Di guys, dudag ke. Saksak. Saksak ni pa. Ginahag ng mga tanong guys. Kaya magkakatayo mazo. Luan. Kung makaginhawa. Manihang lingaw guys. Kada buntag. Ari ko sa hanggar din. Guna-guna, hinlo na rin mga sagbot ang panggunahan kaya rin na sa mamalik o panubo. So muna sa yung lingaw every morning guys, pawas stress. Stress reliever ka dyan naman ang tanam, mga gulay. Medyo nalaman na po may paabuton. Istoryahan po na mga tanam diha karon ganahan po na sila manubo. Nga naman ako ng sekreto guys, kana itong mga tanam at ang istoryahan arong dali si jag panagke. Mulami pa siyang tubo. Yes, no. So, muna siya guys, muna yung sekreto, stress reliever na every morning. Ari ko sa mga tanong mag-atubang. Medyo maling tanong ni mo, istoryahan kaya di mga ka-chismis. Danig mo share kasi mong problema, guys, no. Okay. Di man siya mga ka-istorya. Kung nataw pa ni, abaw. Delikado, guys, no. Munog ka mo, guys. Alam mo tanong mo pag istorya kay di pa mo ipang chismis. So agad din sang ikuhaan guys og dalid ng mga sagbota kay mazo na di na mamalik kay kapoy magsig balik-balik og kuna. Ayan ara good. Manghulboto na siya kay rong oo ng mga sagbota. At least na may pabuton pohon, mga gulay. May mga dyan natin mapaabot pohon guys. Dyan nga nilugiton guys, nga badus-duson kaya rong yan mo balik og tubo. Naigian guys nga og kaya paslawas kumbate trabaho, kumbate talarig pang garden kay sawat natay paaboton. Kay og kapodyon pahuway. Pastilan mazubaday nag dinalian ni mazubaday nagnani amo man guys no. Ana ra good. Mananam aron ni paaboton og kapodyon mo pahuway kay arong di mabag-an ang atang kalawasan. Total kay tara may nag control sa tang lawas guys no. Ana ra good. Nahinay hantod human kay magpinaspas pudtan na atar pang lawas mabug-an guys no. Ayan dala guys, hinlo na ng abuk-bukan. Yan na guys, anang nagunahan na makaginhawa na ni si Sagterek, makaginhawa na rin ang tanam. Diyan na naman po na ipaabuton guys. Yan naman na sa bukbuk kay grabe pang inita dari sa ama. 42 degrees ang kainitan. Gawa pang limonsito guys ya. Tambak na siya. Buhi na dyan siya guys. Sigihan og bukbuk. Kada buntag ang bubuan. Kadas na nga gining dag manig kulor kamatjenon sigihan na magbukbo naulian. Please. Nanami pang juice pohon. Bitaw guys. Magbokbok sa ko darig tiwas guys dari sa mga tanom. Karon mulami ni siya. Mao na sekreto sa tanom guys. Bukbukan, gunahan kay arong motambek. Huwag atar ang pasagdan, gitisok lang yung pasagdan ra, di ihapon na siya mo improve, yes no? Pagsabot. Hanggang sa humuton, kuha ni isang ugat, kaya rong mamatay. Kumbati ko yung kin, naghukas man. Alimutan guys, naguna. Tabang sa guna na. ako dahil Kuya kay tuwa man nagdiga mo. katubanan ni Si Kimyat mo itig liwares dari.
Very good si Kimyat. Asa tong biday na atong tanam day? Lu na ra ba nang atong tanam? Taga ka diha. Batikin. Unggoy ko unggoy. Hukas laman, ilamutan siguro ning bataan ni. Unggoy ko, unggoy. Unggoy ko. Unggoy ka? Unggoy insam ka, unggoy baji. Unggoy baji. Unggoy baji. Ay, okay. Ay, unggoy laki de kuno sa guys, di kuno sa unggoy baji. Yaw. Ana. Manglihok na ni sila guys, kanagunahan na. Kuya ma, bagi si kuya. Badis Kuya Gail? O Kuya Gail, Kuya Kinkin? Nabayot lang di ay, mauhon. Malagi na liso sila ma. Mauna, jaha ma? Diyan bunga. Ha? Diyan bunga. Aw. Hi guys, si mama nairing-iring. Nag-iring, nangguna. Si Iring, damag-damag. Sige, damag-damag. Magdamag ko no guys. Nahimo unggoy lapod. Himong unggoy. Mm. Isa may nahimong unggoy. Saday? Okay. Kinsa? Yes. Wah, sige. Lapod. Paaso may guys, paaso. Wah, dia ada ke. Ay labday kay. Sayang. Padagkaan pa na, talimong sito. Mang amnan o pampupo. Watay mo, dagka na bi. Amnan mang kimyat o pupo guys. Sabi ko ikin nga, bira-bira pas ko ikin dyan hagbas guys. Nah, wah. Pana, kumbatikin. Pag hinay lamang kan sama-sama na kamot ha. Paso-aso mi dari guys, sabay. Paso-asuhan. Huwag mga black spirit. Mga bad spirit di ay. Nay, batang nanguhan na paglimonsito. Agadzud. Wah! Ya, nang iring.